Atong kasaulugan ni Santos sa Misa, kuyog nato naka-online sa ato ang Santos nga Misa karon igsuon na sa mga panimalay dinhi sa sulod sa tong parokya o sa gawas tong parokya, dinhi sa sulod sa tong nasod o sa gawas sa tong nasod, kitang tanan igsuon nagkahiusa ta diya sa atong pag-ampo, no. Salamat niya nata karon sa atong ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, atong pagsaulog nining Domingo maigsuon diin kita nag sa ulog sa gugma sa Dios. Diin kitang mga tao, dili gugma, mao'y kanunay naa sa tong kasing-kasing, kundili usahay ang atong tuyo sa pagpalayo sa Ginoo, atong tuyo sa pagpasakit sa Ginoo, diha sa toang mga kalapasan, mauning ebanghelyo atong nabasa karon igsuon. Sugilanon ni sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi, o sa atong Dios, kinsa siya maluluyon alang nato. Atong pamandungan ang ato ang mapagbasa igsuon sa atong ebanghelyo, pulong pa dunay usa ka tawo dunay duha ka anak, unya ang manghod miadto siyang tatay miingon, tay tagain ako sa akong bahin sa katagayunan. Kining maong manghod nga anak maigsuon, usa lang ni siya ka badlungon nga anak, tungod kay ang mga Hudiyo dili man na sila mangayo sa ilahang mga silang bahin sa katagayunan kun naa pa ang ilang ginikanan, buhi pa ang ilahang ginikanan. Apan dinhi sa to ang ebanghelyong gibasa, ang manghod nga anak nangayo na siyang bahin gikan siyang tatay, tay tagain ako sa kong bahin sa katagayunan. Para sa mga Hudiyo, insulto sa mga ginikanan o sa amahan nga ang anak mangayo na sa katagayunan, no? Muragon ni siya kun ato ning tinambanon pagsabot, mura ni nanungo sa iyang tatay, no? Kay dili man ni sila mangayo kun buhi pa ang ilahang maginikanan sa mga Hudiyo, apan kini siya nangayo gyud. Mo ni siya ningon nga, tay tagain na lang ko sa kong bahin sa katagayunan, no, kay dili naman sa kay ka magdugay, no, murag duol-duol naman kas kuan na naman kas departure area. Murag ingon ana ning iyahang nauna migsuon, way batasan kining maong anak nga manghod dinhi sa tong ebanghelyong gibasa. Kining maong sugilanon migsuon na ilan ni siya nga gitawag natog the story of the prodigal son. Ang sugilanon sa usa ka anak nga mausikon, nangayo sa siyang katigayunan tungod kay nangayo man siya gikan siyang amahan, ang mahan buutan pud kaayo, iya na lang gibahin ngadto sa iyang duha ka anak. Og kining bahin sa maong manghod, iyang gibaligya og pulong pa si ebanghelyo, iyang gilakwat sa iyang gigasto sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Maigsuon, una, kining maong anak nga manghod nga mao'y badlungon sa ato ang ebanghelyo maigsuon, ganahan siya og independence kapag kagawas nun gikan sa iyang tatay. Ug samtang siya nahimong gawas nun, sa dihang nakadawat sa siyang katigayunan, iyang gi-enjoy ang tanan para siyang kaugalingon. Hangtod nga nahurot ang tanan niyang katigayunan. Unya, nahimo siyang masulubon kaysa dapit nga iyang giadtuan, nahurot na ang tanan niya nga bahandi. Nagpa-hire na lang siya, ning trabaho na lang siya, ug nang laog siya sa mga baboy. Unya, wa na siya makaon, gusto na siyang mukaon na lang sa pagkaon sa mga baboy, mga bungas kahoy nga gilawog sa mga baboy, panpulong pa. Apan wa man siya muhatag niya, nakaamgo siya, nga didto sa iyang amahan, daghan kay sinuhulan, pulong pa niya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong tatay, sa akong amahan. Apan didto siya sa hapit na siya mamatay sa kagutom. Maigsuon unas tanan, ang sala nining maong batanon, kining maong manghod nga igsuon, kining maong anak, maurag yun nga ning biya siya gikan sa iyang amahan nga maluluyon, ug tungod ni ana nagantos siya, nagsuffer siya sa iyahang kaugalingon tungod kay gusto man siya independence. Ug iyang gipuy-an ang tanan nga mga kahilayan, maunang siya wala magmalipayon. Pigsuon una sa tanan, kining maong sugilanon, pwede na nga mahimong sugilanon nimo ug sugilanon sad nako sa atong pagpalayo sa atong amahan gikan sa langit. Nganuman kadaghanan nato migsuon gusto tang mahimong gawas nun. Gawas nun tagikan sa balaod sa Ginoo, gawas nun tagikan sa iyang mga gilagda nato muna nga usahay musupak ta siyang mga sugo, mupalayo ta niya
atong biyaan ang Ginoo, nagtuot na nga sa dihang atong biyaan ang Dios makapuyo tag malipayon nga kinabuhi apan nasayop ta sama ni ining maong anak sa atong ebanghelyo. Nagtuo siya nga sa dihang makadawat siya sa maong bahandi, biyaan ni iyang tatay makapuyo na siya kinabuhing malipayon. Apan tan-awa, gitugutan sa siyang amahan nga sige mulangyaw siya, mo-enjoy siya sa iyang kinabuhi hangtod nga makaamgo siya ug nakaamgo siya nga siya di ay nagkinahanglan paghihapon sa gugma o kaluoy sa iyang amahan. May suon, sa kinabuhi natong mga tao, usahay ang Ginoo atong masalikway. Gusto tag independence, kapoy ning sige tagsunod sa Ginoo, ngano man, stricto ning mga pagtulunan sa Ginoo, o kanang magbantay ta, kanang magsige tag simba matag Domingo, kanang musimba tag weekdays, kanang daghan kitag huna-hunaon sa iyang mga sugo, kanang higugmaon nimo mong kaaway, kanang iampo nimo tong mga taong ning kontra nimo, kanang magpailog ka permi, kanang mupasaylo ka kanunay kakapoy ana. That is declaring independence maigsuon gikan sa atong Dios nga maluluyon. Apan unsay tumong sa atong Ginoo sa diyang siya nitudlo nato ug nihatag natog mga lagda, mga kasuguan, dili aron ta masulubon, kundi aron malipay ta sa sulod sa tong kasing-kasing sa dihang kita nisunod sa iyang mga pagtulunan. Tanawa kining maong batanon sa tong ebanghelyo. Gagusto siya independence siyang tatay nganuman tungod kay kapuyan sa dito sa ilaha na ay sugo paadton sa siyang uma, tanawa ning maguwang dinhi sa ebanghelyo nga sa pag-uli sa iyahang manghod ngadto sila, diin man ang maguwang didto gikan sa uma, o mga mag-uuma madto sila. Kapuyan siya nga, kapuyan ni tatay, oy sige huntag sugo adtong uma, sige huntag sugo patabangon tag trabaho. Ganan sa independence, mulakaw siya, ning laya siya. Apan unsay nahitabo, samtang didto sa layo, nag-enjoy siya sa iyang kinabuhi. Dili kalipay ang iyang nadawat, kundi kagulanan ug nagmahay siya. Pulong pa, nahurot ang iyang bahandi, unya hapit na siya mamatay sa kagutom. Sa una dato kay siya, karon napurdoy siya, wala siya kapalit bugas. Gusto na siyang mubalik ngadto siyang amahan. Pagigsuon, usahay ingon anak po ng kinabuhi nato. Sa dihang kita magsuon, ihatagan tag pagtulunan sa itong Ginoo, higugma ang imong isikataw. Higugma ang lakip na imong makaaway. Pag-ampo kanunay, dangop ngadto sa Dios kanunay. Simba matag Domingo, alagari ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kining tanan nga mga pagtulunan sa Ginoo magsuon, dili ni aron pag surang-surang nato. Dili na aron paghatag og bugat sa tong kinabuhi, kundi aron paghatag natong kalipay. Tanawa tong mga tao nga nagtuo sila nga malipayon na sila tungod kay wa nay role sa ilang kinabuhi. Independent na sila, wa nay mga balaod diha sa ilang kinabuhi. Bisan diha sa nilhig, tuwa na poy, suguon na po tagpalit og ice, no? Daghan kay trabaho, ang uban kapuyan manglayas. Pero adto na sila dito sa ubang dapit magsuon, nganuman gikapuyan sila sa balay, nang laya sila, unsay mahitabo nila, nakasulod sila o nakakuyog sila mga bisyosong mga tao, dito maguba ilang kinabuhi. Pero dito pa sila sa balay, ning tuman sa kabubuton sa ginikanan, ning tabang sa buluhaton sa balay, magtubo sila, hangtod nga mahimong walang puson. Nindot ang kinabuhi nga nagpaabot. Apan kung gusto kag independence, ganahan kag ikaw magpuyog kinabuhi, adto ka sa ubang mga tao, hangtod kang magmahay. Dinhi sa ebanghelyo, unsa kadako iyang pagmahay? Ningon siya, nagsubra ang pagkaon sa akong amahan dito sa tanan ng mga sinuhulan dito sa mong balay. Apan ako dinhi hapit na mamatay sa kagutom, mupauli na lang ko ngadtong tatay. Unsa iyang gi-practice magson? Nag-practice siya ug ningon akong ingnon sa tatay, tay, nakasala ko batok sa Dios ug batok nimo. Dili na ko angayan nga tawgon nga imong anak. Isipan na lang ko nga usa sa imong mga sinuhulan. Iyan ang gi-practice wa igsuon, sawa pa siya mo pauli. Sa dihang siya hukom nga mo pauli siyang tatay niya, iya ginang gi-practice, gisag-o gina niya. Apan pagpauli niya ngadto, layo pa gani siya ang iyang tatay, ning sugat na niya sa kalipay nga ang iyang anak, ning balik na gyud. Gigakos ang iyang anak.
Gihag kaniyang anak, gitawag ang sulugon, dad ang ari ang pinakanindot nga bisti isulob sa akong anak, sulobi sa og singsing iyang mga tudlo sa patusi siya. Lipay kayong amahan magsuon, ang iyang gisag-o sa anak didto sa una ningon sa wa pa siya mo pauli, tay nakasala ako batok sa Dios ug kanimo, dili nako ang ngayon nga tawgon nimong anak, isipan na lang ko nga usa sa imong mga sinuhulan. Iyang gisulti na siyang tatay pag-abot niya. Apan unsa iyang gisulti? Ningon ang anak, tay nakasala ako batok sa Dios ug batok kanimo, dili nako ang ngayon nga tawgon nga imong anak. Diha ra kutob. Doon na patoy sumpay nga iyang gisag-o. Unsay sumpay ato? Isipan na lang ko nga usas imong mga sinuhulan. Wala na niya masulti. Ngano man? Tungod kayang iyang amahan mga igsuon, dili na interesado ni anang maong mga pulong. Kaya nga interes ta amahan, mawang dakong kalipay nga nanang iyang anak. Murabag ningon nga amahan dong, ayaw na lang nag-isulti imong gi-practice didto. Dili na ko interesado ana. Ang ako ang gusto, ang akong gikalipay nga ikaw ni ana nimbalik na ka. Gidawat ka nga akong anak, sulobi ug pinakanindot nga bisti akong anak. Butang igsingsing ang mga tudlo sa patusi siya timaan sa kong pagdawat kaniya. Migsuon, usa ka anak nga mausikon ug usa ka amahan nga maluluyon mo nay bida sa tong ebanghelyo karon. Kinsa ning anak pwede ning ikaw na. Pwede ni nga ako ni maigsoon kitang tanen nahimutang mausikon usa kayugto sa atong kinabuhi, usa makadaghan nga mahigayon sa atong kinabuhi. Apan dunay Dios nga amahan nga dili interesado sa mga sala ato ang atong nahimo, apan ang interesado sa atong Ginoo maigsoon, ang gusto niya nga maghinulsulta sa atong makalapasan ug mobalik ngadto kaniya. Muna maigsoon nga ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo nangandoy og maayo alang nato. Kita ra mo iusahay mangandoy ta og para nato maayo, apan dili day maayo ang sangputanan. Gusto tag independence para nato nindot na kaini nga wa natay mga balaos tong kinabuhi kapoy, sige sunod-sunod sa kabubuton sa Ginoo. Apan para nato abi nato nindot na kaayo nagpadulong di ay ngadto sa kalautan. Muna magsuon nga nindot ka atong salmo karon magsuon. Salmo responsoryo nga ato ang giawit karon sa may giingon, tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Unya pulong pa sa mga berso niingon, daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunay maania sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makabati kanako ug malipay. Himaya ang Ginoo uban kanako, magdungan kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya ug giluwas ako niya sa tanan kong mga gikahadlukan. Mao ni Ginoo maigsuon nga atong gisimba. Ug mo ni nindot kaayo kining gisuwat ni Hari David sa iyang salmo, pagsalig sa Ginoo nga wa gyud pagbiya. Pagsalig sa Ginoo nga nahibaw ta nga sa tanan natong makagul-anan, ang Ginoo ra mao'y bugtong natong kadangpan. Dili ang atong tinguha nga gusto tang mubiya sa Ginoo kay gusto ta og malipayon nga kinabuhi. Never tang magmalipayon kun mo biya ta sa presensya sa Dios. Igsuon kamo mga ginikanan, itudlo ngadtos mga anak ug pasabtag yun ang mga anak na sa dihang sila kanunay magdaig sa Ginoo, kuyog ninyong mga ginikanan ang ilang kasing-kasing muawit sa kalipay kanunay magmaya. Apan sa panahon ug higayon nga sila mupalayo sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mga taong ning palayo og Dios mahimong kasing-kasing kanunay masulubon ug musangko ngadto sa nakaamgo siya nga nagkinahanglan day siya sa iyang amahan. Kita may suon ni adinhi nakatigom kuyog at makaigsuonan na sa mga panimalay, nakaamgo sad ta nga hawa sa grasyas Ginoo dili magmalipayon atong kasing-kasing.
Panihibaw ta anytime mo balik tangad to niya ang atong amahan sama sa amahan dinistong ebanghelyo, malipay siya sa iyang anak nga nagpadung nang mubalik ngadto niya human biyae ang iyang mga kalapasan. Manindog.